nahiya sa imong simbahan, isip ang saksi sa akong pag-ako, isip o sa kapiniyanan, sa kahit ayanan, ihalad ko ang akong kalimang sa pag-alala ng galing. diha sa santos na sakripisyo sa altar, na mao ang labang pumaagi, ako manikamot, Tutok sa akong mahimo, sa akong misyon, sa pagtuboy sa integridad, sa santos na Eucharistia, pinaayon sa pagkakatanan, matuon, malahutayon o mapaugsanon, sa pagtuman sa akong mga katungdanan, makatapos sa pagtuon, ug pagpalambo sa usa, katinuod nga Kristohanon, sa